Mao gyud ni basta one man team ta sa atong small business. Kasagaran ang makita ra sa mga tawo kay ang nahuman nga cake, ang beautiful design, ang edible flowers ug ang final product nga ready na para i-pick up o i-deliver. Pero ang daghan pa gyud kaayong trabaho nga mahitabo behind the scenes nga dili makita sa kadaghanan. Basta one man team, tanan gyud trabaho imuha. Ikaw ang baker, cake decorator, purchaser sa ingredients, customer service, social media manager, photographer, video editor, accountant, delivery coordinator, ug usahay maintenance staff pag yun. Karong adlaw cleaning mode sa ta, apil sa atong responsibilities ang paglimpyo ug pag-maintain sa atong mga chiller. Dili man niingon ka exciting sama sa pag-decorate og cake, pero usa ni sa pinaka-importante nga bahin sa negosyo. Kinahanglan jud nga limpyo ug maayo ang kondisyon sa atong mga gamit aron masiguro nga fresh, safe ug quality ang mga ingredients ug cake nga atong gihimo. Usahay human og decorate hangtod gabii napagyoy mga trabaho nga kinahanglan buhaton pagkahuman. Manglimpyo sa kitchen, manghugas og gamit, mag-organize sa supplies, mag-check sa inventory ug mag-andam para sa sunod nga adlaw. Nagi time or nagi panahon nga murag kapoy na kaayo pero kung makita bitaw nimo nga nalipay imong customer sa ilang key o makadawat kag positive feedback og repeat orders, mura ra pud ug mawala ang kakapoy. Mao na ang maka-inspire nga makapadayon bisan daghan og challenges. As a small business owner, daghan kaayong sakripisyo ug hard work ang gibutang every order. So kung makita mo nga medyo hilom yung usahay sa pag-post, basi na ami sa likod nag-bake, nag-decorate, nagpalit og supplies, nag-answer sa inyong messages o same karon nang limpyo sa among chiller. Thank you kayo sa inyong padayon nga support sa among small business. So, every reaction, comment, share, recommendation, ug order means a lot to us. Because of your support, padayon gihapon ta sa paghimo og mga cakes,